Catholic Faith Radio Edition Network TV. Lakbay Katoliko, maayong adlaw ka natuntanan. Natay hatagan og pagtagad kini reels aning usa ka sakop sa Seventh-day Adventist. Para ato ning maklaro, ato sang paminawon ang iyahang reels nga video. Sa tanan nga mga CFD, gaingon man gid mo nga kamo ang matuod nga iglesia. Sumala sa Mateo 16:18 nga gitukod ni Kristo. Ang pangutanan nako sa inyo ha karon. Insakto ba ang gidala nga Kristyanismo ni Magellan dinhi sa Pilipinas? Sumala sa mabasa sa Mateo 28:19 nga isangyaw ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan ug pagpangbautismo kamo sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Kay balo kay ta sa history nga kung dili ka mutuo sa wali sa mga Espanyol sa unang panahon, sa panahon ni Magellan, patyon yun ka. Gani ato nahibalaan na si Lapu-Lapu nakigpatay kang Magellan. So akong pangutan na karon, insakto ba na nga pagdala sa mensahe sumala sa Mateo 28:19? Kung naakay katubag, palihog lang kog comment kay ato ang hatagan sa pagtagad. Daghang salamat and God bless. Amo to iyahang reels nga video. Unang porsyon atong hatagag pagtagad, niingon siya. Sa tanan nga mga CFD, gaingon man gid mo nga kamo ang matuod nga iglesia. Sumala sa Mateo 16:18 nga gitukod ni Kristo. Ang pangutanan nako sa inyo ha karon. Insakto ba ang gidala nga Kristyanismo ni Magellan dinhi sa Pilipinas? Sumala sa mabasa sa Mateo 28:19 nga isangyaw ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan ug pagpangbautismo kamo sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Oh, di ba? Insakto ba daw kuno ang gidala nga Kristyanismo diri sa Pilipinas? Ato ning hatagan og pagtagad ning maong pangutana. Una, insakto ba? Yes, insakto kayo. Kaya nga naman, ang kanang sumala sa San Mateo 16:18, mauna ang simbahan nga gitukod ni Kristo katumanan sa panag-an ni Propeta Daniel 2:44 niingon ang Biblia. Ang karaang translation sa simbahang Katoliko, pinakakaraan ang Duay Rhyme version niingon. Sa sulat ni Propeta Daniel kapitulo 2 bersikulo 44 nag-ingon, "But in the days of those kingdoms, the God of heaven will set up a kingdom that shall never be destroyed, and his kingdom shall not be delivered up to another people, and it shall break pieces and shall consume all these kingdoms, and itself shall stand forever." Question, unsa man ning kingdom nga tukodon sa Dios sa uwahing panahon? Ania ang footnote mismo sa maong Biblia, giklaro nag-ingon. Verse 44, a kingdom, the kingdom of Christ in the Catholic Church which cannot be destroyed. So kana diayng kingdom nga giingon ni Propeta Daniel mao din ang simbahang Katoliko. Og kini nga panagna ang katumanan sa giingon ni Propeta Daniel San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 niingon ang atong Ginoong Hesukristo kang San Pedro sa maog gyapon nga translations Biblia. "And I say you today that you are Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." Mao ni ang katumanan sa panag-an ni Propeta Daniel. Unya, ang question, insakto ba gyud nga kining naabot sa Pilipinas? Yes, kay kanang giingon niya. Kay balo kay ta sa history. Oh, kabalo ko no sa history. Unsay history diya? Kasaysayan sa Pilipinas. The Philippine Ionic Nation. History of the Republic of the Philippines. Atong basahon ang page 123. Nag-ingon. Christianity is Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. So, sakto ang giingon sa kasaysayan. O kaning yang giingon? Kay balo kay ta sa history. Ambot lang kaha. O kabalo ba siya ani? O gabasa ba siya ani? Diba? So, balikan nato ning giingon yang history. Kay balo kay ta sa history nga kung dili ka mutuo sa wali sa mga Espanyol sa unang panahon, sa panahon ni Magellan, patyon yun ka. Unsa ka tinuod ni?
mali ang iyang impormasyon kay nagisgot sa history, wala siya gipakita o wala siya gisite unsa nga libro sa history, unsa nga page, unsa nga volume una manggaling sa history gibasyan. Mao na kauban nis gingon nga unsa man si Magellan mao igapatay nila Lapu-Lapu. So nagyapon tay Philippine history. Tanaw na to the Philippine History and Government 3rd edition kun ang tinibang niya gitorture ba gipamatay ba og dita mutuo unsa may rason gipamatay ba ta sa mga Kastila pag dita mutuo sa Katoliko nga simbahan unsay rason ngano ang mga Pinoy na convert man sa Katoliko diya pasahon na to sa chapter 9 page 77 kaning Our Spanish Heritage ningon diri the beauty of the Catholic rituals and the good character of the first missionaries attract more and more new convert to Catholicism. And by the end of the 16th century, there were more than 500,000 Catholics in the Philippines. By the 17th century, this number doubled into over 1 million Catholics. And by the end of the Spanish rule in 1898, most of the Filipinos had become Catholic. This was the greatest missionary success in colonial history. Klaro kayo ang atong gibasang kasaysayan? The beauty of the Catholic rituals and the good character of the first missionaries attract more and more new convert to Catholicism. Dili na gipamatay. Question, kadtong mga Spanish, unsa ba ilang tirada gipangulata ta? Wrong. Diya. Sa pahina 67 sa mao Japon nga kasaysayan. Kaning tulo ka rason nganong na-convert gyud tang Pilipino sa Kristiyanidad. Una, diya to basahon. Christianity and Spanish colonization. The Spaniards were really able to keep the Philippines as a colony because most of the Filipinos become Christian. The secret behind Spanish power was the cross, not the swords. Oh, asam tong gingon ninyong Nga kung dili ka mutuo sa wali sa mga Espanyol sa unang panahon, sa panahon ni Magellan, patyon yun ka. tanawa padayon tagbasa. The Filipinos were attracted to Christianity because of 3 reasons. Unsa ning rason gipangulata ta? Number 1, the message of Christianity appealed to the Filipinos. The good news or gospel behind the Christian religion is found in the Bible. God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that those who believe in Him, Jesus Christ, will be saved and have everlasting life. John 3:16. Nauna amay kulata na. Wala, ikaduha. The Filipinos' life were approved by Christianity, its message about God's love and the brotherhood of men stopped the old barangay feuds. It gives our people a better way of life. It reduces usury, drinking, and swearing, and banned the killing of children, human and animal sacrifice, and other brutal practices. It discourages divorce, polygamy, adultery, and live-in before marriage. Oh, nagikulata? Wala. Ikatulo, the missionaries helped the soldiers in the conquest and pacification of the Philippines. The success of Spanish colonization was due largely to the early missionaries in the 16th and 17th centuries. The missionaries were not only preachers of the gospel, but they were also pioneers of Western civilization. They brought the new European arts, science, education, literature, and music to our shores. They built schools, college, universities, printing press, libraries, hospitals, and orphanages. They introduced new plants and animals from Mexico and Europe. They taught our people new industries like making color dyes, bricks, and stone houses. They wrote the first histories, grammar, dictionaries, and map. And they constructed the first road, bridges, fort, irrigation system, and public work. Klaro ang gingon sa kasaysayan, way mabasa nga gipang torture tag gisakit tas mga Kastila. Maunang pakyas ang ilang giingon nga history kuno pero way gi-present nga history. Onya kuno away Magellan Lapu-Lapu. Ito nahibalaan na si Lapu-Lapu nakigpatay kang Magellan. So, kasaysayan natong basahon. Kung about bagyod sa relihiyong Katolisismo ang hinungdan sa ilang away. Laing kasaysayan sa Pilipinas atong basahon. The Philippine History and Government niingon dinhi basahon. Dapat tulob maktan sa may hinungdan ani.
When food and other provision were not sufficient in Limasawa, Magellan ordered his men to explore the nearby areas. They heard about the flourishing island of Cebu. With the help of Colombo, Magellan and his men landed in Cebu in April 7, 1521. He befriended Raha Humabon, the native ruler, and had blood compact with him. Magellan ordered the celebration of another mass on April 14. He pursued Humabon and his wife and about 800 Cebuanos to be converted to Christianity. Meanwhile, at the nearby island of Mactan, two chieftains, Lapu-Lapu and Sula, were feuding. Sula requested to Magellan to help him defeat his enemy Lapu-Lapu, who earlier refused to recognize Spanish sovereignty. Magellan took this request as an opportunity to show Spanish invincibility in battle. By dawn of April 28, he and some of 60 of his men in steel-clad armor and followed by about 1,000 Cebuano warriors in 30 boats sailed to Mactan. However, overconfident of Spanish fighting powers, Magellan did not allow the Cebuanos to participate in the melee. So with his soldiers, he waded ashore and attacked Lapu-Lapu and his men. Magellan found it too late that he underestimated the fighting ability and gallant defense of the native warriors. The Spaniards were badly beaten and were forced to return to their boat. Magellan fell mortally wounded and was spared repeatedly by the Mactan's warrior. The great European navigator met his death in the shores of the valiant Malay warriors. Lapu-Lapu, the first Filipino hero. Wa joy mabasa nga about relihiyon ng ilang giawayan. Kabalom ka ni si story pero wa may kasayuran. Mo nang magbantay ta ni mga taong nanudlog bakak og mag amping tas atong pagtuo. God bless.